Sausa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karoon? Magaling sa kababae nga taga Misamis Oriental. Ang atuan tatampo nagdasangan nga Hana. Magdali ko. Malate na gid ko inis klase. Kaya sad ako nakamata, uy. Oops! Uy! Pila, sorry. Sorry sa misa. Nagdali mo gugo. Nagdali man sa gugko. Sorry sad migo, ha? Maayo gani kay wa masako ang lalaki nga imo nabanggaan dayhan na. Wa man sa dinuon, day. Unsaon nga parehas maming nagdali. Sa sunod, sayo gyud og mata aron dili ka magdali-dali og dili sab ka malate. Maulagi day, uy. Saon, nasangit magugos Facebook, good? Mao na diha. Si ka magud og Facebook bisan og gabi na. Dagway, bayas na madlong. Mura sa kag sayong matog, da? Dugay bitaw ko matog, pero dili pa sad ko mag-Facebook, uy. Magunsa man day ka? Magduog online games. Saba dia, uy. Parehas ra ta, no? Morning, ma'am. Uy, hilom na, uy, kinaanas, ma'am. Day, wa na magyutay klase. Unsa man, muuban ka na mo? Asa man, day? Sa atong usa ka classmate, Magunsa man ka dito? mamutong ta. Hay, dili lang ko, day, uy. Sa sunod na lang kay naapa mong ko'y buhaton sa amo. Mao ba? Oh, sige, uy. Unya, una lang minimo, day. Sige, day. Kaya mauli na lang sad ko. Okay, day. Babush, ingat. Hi. Uy, hala. Ang ako maning napangkaan. Nahinumdum pa ka na ko? Nahinumdum, uy. Ikaw man tong ako nabanggaan atong usang adlaw. Habi na nalimot na ka. Makalimot ka ako nga ako man tong sa. Sasad doon ako Kay ako magtanaw sa akong gilaktan. Nagdali mo sa ko. Hapit naman sa kumalate. Ako sad, hapit sa kumalate. Maong nagdali ko atong maayo. Nagsigil naman tayong istorya noon. Huwag yun ta magkailanay. Bitaw da. By the way, ako din si Christopher. Ikaw? Hana. Okay, nagkailanay na kita. Okay ra ni mo, Han? Makig-amiga ko ni mo. Okay kaayo. Salamat, Han. Mao ba? Nagkaila mo sa lalaki nga imo nabanggaan? Oday, og nakig-friends yan ako. Maayo hinuon. Kay na kay bag-o nga friend din sa atong eskwelahan, day. Nalipay ra sad bitaw ko, day. Kay buutan man si Christopher. Abi ni mo, Han. Lipay ba ako nga nagkabangga ta. Ha? Nga naman? Kaya nagkaila man ta og nagkaamiga. Ganahan na sad ko nimo, Chris. Kaysa akong tanaw nimo, buutan man ka. Mas buutan gigos picture kay di mo kumulihok. Joker sad ka da. Murag magkasinabot kita ini kay ganahan ba kog tao kasi aw. Wow ba? Uy, hapit nung kumalimot na. Sa unsa man? Ugma ba? Ato ta sa amo, ha? Ha? Magunsa man tas inyo? Buhat tumugod yung mga classmates sa mua kay musuroy sila. Nya, nabi ako yung mga friends sa imong mga classmate. Maong adto sa dito. Ron sad ba magkabanding-banding ta ba? Sige. Muadto ko sa inyo, ugma. Chris, ingon ka nga, naang ako mga classmates din eh. Wa man nakita din ni sinyo. Oh, sorry, Hana. Di tinood nga niyang imong mga classmate din sa mua.
Unsa? Nga sa ato pa. Imo lang kong giilan. Pasensya ka na, Hana. Kung mauna, mupauli na ko sa amo. Di ka may pauli. Ha? Buhi ko, ayaw ko guniti. Di ka may pauli sa inyo. Kundi ta ka maangkon, Hana. Unsay buti mo'y pasabot. Ibugay ko ni mo, Hana. Christopher, ayaw. Manuoy ka, ayaw ni buhatan ako. Sa buhaton mo, Hana. Human ini, mahimo na bitaw ka mo pauli. Hana. Chris, ayaw. Lain na di mo, Chris, uy. Dili tao iyabo niya imo ko gilaptan. Sorry kaya na. So, nga ibog magkay ko ni mo ko. Nya, kung ako kang panguyaban, nyagdi ko ni mo sugton. Ang pasensya nagi kaya nga ako kang gipugos. Kalimtan ko ni kita buak, Chris. Kung mahimo, ayaw nagpakita na ako. Ma, human naman yung kong eskwela. Manangit unta ko nimo nga manarbaho ko. Asa masad ka manarbaho? Ato ko sa Cagayan, ma. Nala si Kinak, pag-amping dito, ha? Ikaw di ang bagong kaoba naman din, eh? Oday. Ay, ako di ay si Arnie. Ako sa si Hana. Amiga na ta? Sure. Dayan, karong Domingo ba, wa man tayo trabaho. Kuyog ta? Asa man ta, day? Manurid ta. Kaya naasa ko ipaila-ila ni mo. Sige, day. Day, mao ni akong giingon nimo, akong ipalaila nimo si Idoy. Doy, akong gwapa nga amiga si Hana. Hi, Han. Hello. Pwede ko mangayo sa imong number, Han? Ay, salamat in taon. Humanagi ko sa akong trabaho. Oh, ni amay nanawag na ako. Hello? Hello, Han. Kumusta? Kitsa ni? Ako ni Uy, si Idoy. Kadubang amiga ni Arnie. Aw, ikaw di ay ni Doy? Ako in taon eh. Nanawag mo lagi ka na ako. Nangumustar ako ni mo. Aw, okay naman ko. Mayo noon. Han, naunta ko isulti ni mo. Unsa man na? Ayaw lang kasuko, ha? Dili lagi. Unsa man na? Kuan, Han. I love you. Oh, Idoy. Mo na tinuod, Han. Sa una ko palang pagkakita ni mo, ganahan lagi ko ni mo. O, hinaot unta nga, dawato ni mo nga kung gugma. Kuan, Doy. Pasensya na ka, ha? Nga dili pa na ako matubag. Okay ra, Han. Okay ra. Andam ko magpaabot ang tod. Kanusa ka maluoy na ko. Maupaday, nangguyap di ay si Idoy ni mo? Oday. Unya sa plano ni mo. Imo ba siyang sugton? Ambot day, uy. Para na ako day mo. Okay raman nga imo siyang sugton kay buutan mo sana si Idoy. Salamat day nga misugot ka nga magkita tahan. Wa man ko'y trabaho, Doy. Maong pwede ra akong makagawas. Unya, kumusta naman tong akong giingon ni mo? Kuan, Doy. Sige na, Han. Sugtan ako.
tinuod ka ng imo nako, Doy. Han, dili mahitabo nga manguyab ko nimo kung binuang na ning ako nimo eh. Maong sugta na yung taon ko. Sige na lang, uy. O, Doy. Uyab na ta. Salamat, Han. Abi nimo, lipay kay ko nga gidawat nimo ang akong gugma. Maayo hinuon nga imo nang gisukot si Idoy, day. Naluoy man ko ni Idoy, day, uy. Og, ganahan man sa ko niya. Okay, good luck sa inyong relasyon, day. Nitong umaga lang. Oh, Doy. Nganong nanood man tayo ng kwarto? Dugay-dugay na ta nga nagkauyaban. Pero, wag yun na hitabo na to. Oh, Idoy. Mahinaot ko nga niinihing higayo na. Dili ka rin mong paliparan. Idoy. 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 Dili na di ka virgin. Sorry, Idoy. May angay ka pang masayran ako. Ano man, nahilabtan ka sa imong uyab sa una. Wa, Kinsa may nakuha ni mo? ako rang amigo. Iya kong gipugos. Unsa? Okay na doy, nga imo ko buwagan. Karon nga nahibaw na ka nga dili ikaw ang nakaunan ako. Biyain ako, doy. O kalimtin ako. Dili, Ana. Idoy, Mahal di ka. Ug dili na ko iksapayan kung unsa ka. unsay buot mo Wa ko ipasapot. labot sa imong kaghapon. Ug bisan unsa ka pa. Mahal ta gyapon ka, Hana. Idoy, Magminyo ta. ha? Magpakasal ta. Aron makaingon ka gyud nga tinuod ang akong gugma nimo. Salamat, Idoy. I love you, Hana. I love you too, Idoy. Kung tinuod kang nagmahal sa usa ka tawo, dili nimo iksapayan ang iyang gidangatan. Og dako ang akong pasalamat sa Ginoo nga may lalaki pa nga tinuod nga nagmahal nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.